Kaon na pod. Ano nga itong sulang rumawayo? Tinula nga kining hotdog. Nagtula na ita karong hotdog. Sabaw. Lami kaning tinula nga hotdog mga bay. Oh. Aba, lami ang sabaw. Tapos ato ning kuha orang tangad kay Tara. Tapos dapat gulay ay. Ako pwede sa gulay. Hotdog. Hotdog. Tinula ng hotdog. Diba? Sinabaw ng hotdog. Kumbati na. Grabe ka lang ang bay. Grabe ah. Tapos Lami kay hotdog mga bay. bahaw. Oh, dukot. Mga bay oh. Nahinay lang ta mga bay. Gulay mga bay. Baw. Gulay mga bay. Gulay mga bay oh. Lami ang sabaw eh. Grabe ka lami mga bay. Higop ang sabaw kay lami ang sabaw ang tinula ng hotdog. Sabaw mga bay. Tinula ng hotdog mga bayo. Lami ah. Tapos bahaw. Higop sa sabaw mga bay. Hotdog bagus, berahe. Ayo Pak, alkansi. Mga bay oh. Lami kang gulay mga bay. Hotdog, berahe ng hotdog. Pagkalami jud mga bay. Bagus. Sabaw. Ako dibeli sila mga bay. Kay